kaya nang mong kuan. Kalambre ning kita ay kuan no. Gingnan ti ka nga ang balay dito dito tabangi ko isig dulag ML. Unsa nang mata nimo kalugsuton man na. Unsay kalugsuton ba oy? Unsa ka nagsigi kog nagdulan ako diri. Ako magalagot ra basta mapildi ko ani ron. Katong balay na to, largo to bungkag. Ano? Wa na. Patay na. Wa na gyud, wa na. Kamatay ay kadugay na pud ana ay pagdali na di kay giban akong balay dito. Sige magdulag ML di ako siguro mega kill na noon. Dugay ba niya? Unstoppable na naman na diya. Dali diya. Naunsa po ka pa nga, ikaw mo may alamag, ako no nang dula diri. Sus, ikaw mo ikalima ron, isabage ti karon, buang naglagot sa tagayin mo pa, kay ikaw ba, kadiyo trata magdula diri, mo ator lagi, kumusunod ako, ikaw dali-dali adira, good, unsa po ka?